sa kaap. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking kay paminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ining akong kaagi. Ako si Jam. Sa dili pa nako sudan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit ng punuhan, nang hinhinay. Nabalita ako sana'y patawarin mo. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mao ganing usa ka babae nga taga Cebu City. Ang tumatampo nagdasingan nga Jam. Recorded by Radio Mo TV. I love you, Jam. Nerson, Seryoso. Oh, naibaw ko nga naswila pa ta. Pero gusto kong naibaw kang seryoso ka naman. Nerson, sorry. Pero dili pa ko alam yung masod og relasyon. Magpaabot ko, Jam. Nerson. Hoy, Day. Unsa ni ka tinuod akong nadunggan nga gipanguyaban ka ni Nerson? Abay, Anya, isagot nimo. hawa pa, uy. Ha? Nga naman. Unsa may gidugayan nimo, ha? Buutan man siya, Day. Taro nga pagkalalaki. Dili sama sa uban diha nga bisag kinsa na lay babae. Nahibaw man ko, Anya. Pero unsa man ako nga, mag-feelings para niya. Ang feelings makatunan ra na. Kung makita nimo kung unsa ka maayo ang tao diha nimo, kung unsa ka kapinangga, kung unsa ka ka-love, makatun na kas paghigugmaan ng tawhana. Day, Tinood ka? Isugot ako ni mo? Nerson. Thank you, Jam. Ako isa ani mga di dito mamahay. Kay di ko makahimos pagpasakit mo. Salamat, Nerson. Nak, pasensya na ka. Di isa ka maka-school karulog college. Ha? Nga naman pa. Kay hindi pa man yun namo kaya ni mama ni Mugod. Nag-eskwela pa man mo mga manghod. Siyempre, siguro na kung na makahuman sila bisag high school man lang sa Manila. Mao nga pasensya na kung kaayo na ka. Pa, Mao din nga nagkuul ka. oh. Kay gusto mo kituntan ako makaskwela o college ko. Tabangan ka. Ha? Unsa may mahimo ni mo? Wa pa man kitrabaho. Ang iyon ako si mamang papa na kumuha ko sa school. Sure ka, Nelson? Lagi. Tabangan ka. Mas itong graduation, makikistorya ko ni mama o papa. Okay na, Jam. Disugot na sila si mamang papa. Tinuod? Thank you, Nerson. I love you. Thank you.
Unsay gitubag nimo? Thank you. Ay, kung katawang iba. Uy, kinsa may dili magkatawa nimo, uy. Kuway buot nimo day, uy. Kasakit ana sa part ni Nerson nga nag I love you siya nimo. Unya gitubag ra nimo thank you. Sa tinuod lang, day. Dali pa mo ko andam mo tupag niyo kay lapit to. Kaya wa pag kay gusto niya, no? Tugana ko sa tinuod, day. Wa pa ka ma-in love ni Nerson? Ha? Day Jam? Recorded by Radio Mo TV. Uwa ko cute. Pero, dako kong utang kabubuton niya. Ug dili na ko siya kaya pasakitan. Girl, mura ra gyapon kag nang gamit, ana, girl. O gabi ni mo, masakitan raw niya siya kung may bawas sa tinuod. Og mas grabe pagit ang sakit, ana, girl. Day. Oh, si Nerson na sa ni-chat. Klaro kayo. Ay. Oh. Uy. Dili. Si Aaron madali. Paramdaman niya siya. Oh. Nanawa ka. Hello, Aaron? Ay, Pops. Basta. Mauray tuyo niya ni mo? Nangumusta ra? Oo. Anya, nagkika-chika. Lingaw mo sa siyang kastorya? Galawang Aaron. Ensa? Ingon ana gina sa mga babae nga iyang matripanday. Og basin og bet kaniya maong ikaw may target niya karon. Likayin na ng daan before na manguyab nimo. Day. Ay, kanaman ko. Dali ka naman sa iwan sa kumanak ko. Mura mo ko bingawan na niya. Ang ano mo ko makapilo ang mga nurse ko. I love you, Jam. Aaron, nahibaw man ka nga. Oh, ibaw ko. Pero, sa una na ko gusto ni mo. Sa school ko na. Iwala ko mo yung di mo at hindi kayo na kay naibaw ko na. Seryoso. Pero karoon kayo na ako. Seryoso ako ni mo, Jam. Matangin mo chance. Aaron, Unsa? Gisugot nimo si Aaron? oo. Nayapag naman siguro ka, uy. Katarong ni Nerson nimo, imo gyud gibinuangan. Pero malipayon ko ni Aaron, Day. Bahala ka. Magmahay ra gid unya ka, day. O garon makamanaling tanan, Day. Makigbuwag ko ni Nerson. Nayabag na gid ka. Unsa? Ano man? Unsa may saan ako nimo? Unsa problema? Uwa, Nerson. Uwa kay problema. Sa tinuod lang, ako mo ay problema. Tungod kay hangtod karon, bisag sa ano ko paningkamot nga maka-feel og love diha imo, pero wa gyud. Mao pasaylo ako. Okay na. Bilang sa dako ipamugos ang akong kaugalingon. Gihatag na ko ang tanan. Pero di natin mapugos ang atong kaugalingon na may ina. Nakasabot ko rin. Diyan. Salamat sa pagsabot, Nerson. Di ba naman matubag si Aaron? Busy lang siguro. Paabot na lang ako ang manawag siya.
lagi ka manawag. May gusto kong ibalita ni mo. Unsa? Ibalik na kong ex. O na-realize na ko na hapon na siya. Sorry, Jom. Nagsama-sama ko sa inyo relasyon ng Nelson. Aaron. Mauna. Kay naay taro nga uyag gibinuangan man. Day. Nagmahin ako. Nagmahin ko sa kong gibuhat ni nurse. Ibo ka kung si tawag ana? Gapa na na. Karon tungod sa imong gibuhat nagmahay ka na. Day. Inaalam ko, nagkamali ako. Pagmahay. Mao gani akong gibati sa pagkakaroon. Gusto man man ako nga mobalik ni Nerson, pero nauwaw ko sa akong gibuhat. Dili na sa ko gusto makapasakit pa og balik. Maong mas gipili na ako, dili na lang gid una mo sud og relasyon sa pagkakaroon. Dinhin na lang ko to, og daghang salamat sa pagkagaling akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mukha ng mga higalang kaagi ni Jam nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nakalahan nanghihinayang. Ang mong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Carol Marie Caen. Gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw. Kinasing-kasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpahinga. Di ka pa rin. Thank you! Thank you! Thank you! I love you too! Okay guys, see you later on our next set, alright? Even if again. Part, unya na nato maklaro, ugwa na suga. Si Awa, gini mo part. Kaya na tinuod. Magkailan ba na suga, Part? Makagwapa sa gwapa. Pero masamot sa kagwapa, ang gwapa ng daan. Hi, Hi. bago mo din right? Yes. By the way, I'm James. Male vocalist sa mong banda. Ang vocalist na mga babae, absent sa karon. And you are? Casey. I'm Casey. So, do na kay partner? I thought ikaw ra ang vocalist. Oh, anyway, tinuod kita ilang giingon nga maayo ang inyong banda. Plus, sa ilang vocalist that has a very captivating voice. Kung sa Tagalog pa, may angas. Wow, kaday ka ha? Straight to the point yun. Kung ako matod mo, doon ay captivating voice. At tempting and a magnetic voice is in you also. Oh. Really? Pagkatong ganihan nga ni kanta na ka, nakalingig yun ko. Kay lahi mong tingog. Kung sa Tagalog pa, makabibihag. Ni Bawsan ay. So, magbawsan na lang tag-atik ani ron. Part! Ato na to. Hi, miss. Hi. Diba, ikaw mo tong vocalist sa bagong banda, no? Pwede makik-friends ni mo, miss? Ako din si Cole. Lead guitarist sa among banda ni Part James. Hi, Cole. I'm Casey. So, nice meeting you guys. Casey, ito na friend. Guys, sorry ha. Bitawag na ko sa akong friend. Excuse ninyo. Okay. Part, guwapa gini siya, no? Bisa guway suga. Hoy!
Ha? Uy, unsa ka man gud nga natulala man ka diha. Ay, yay ka. Ay, kung ingnan na tamaan ka, Bart. Bart, kumusta naman si Sheila? Kumusta naman siya? Pila na kagabi nga absent siya. Unsa man, mukanta ba siya o dili na? Mao din akong isulti nimo, Bart. Nagkasulti man mi. Ako maging giadto sa ila. Lain mo kinang sa telepono ra magsulti gud. Ingon sa Sheila, Bart, nga mapahuway lang kuno siya. Mapahuway siya kanta. Ha? So, mangita lang sa tag-ipuli niya. So, Casey, saman, okay ka ba sa kung i-offer ni mo? Ikaw na yung mo decide na. Basta mo na to. Hatagan ka na mo og mas dako nga TF. Ang tinuod no, maikog biyag ko sa imong grupo nga kuhaon ka na mo. Pero sa man nga, nagkinahanglan gabi ipulis ang vocalist na babae. Ang nakita na mo og nauyunan sa grupo nga ikaw ang angayan. Unsa man? Maris, friend. Gusto may maayo. Best friend, tabangi ko decide, di. Ikaw ra jud ang maka-decide, anak friend. Tig-suporta ra jud ko nimo permi. Sumak, di ba yan na mao ang kurso nga nahuman nato, ha? Kanang pagkanta-kanta nimo? Fine arts ba ang nahuman nato, friend? Nya unsaon man na nga kada kanta man ang imong gusto. Sige, go. Okay, sige, James. Babalin ko sa inyong grupo. Pero hatagan lang sa akong panahon nga mapasabot na ako akong grupo, ha? Okay? For what? Murag nagdahamang kagswerte sa itong grupo. Ha? What do you mean? Doon na offer sa itong grupo. Doon na employer nga mukuha na to para abroad. Ha? Tinuod ka, James? Wow! That's great! Ay, kaugot yung mangga ko, soy! Yes! Thank you, Lord! Recorded by Radio Mo TV. Unsa to, Bart? Gigakos ka og hugot ni Casey? O lagi, Part. Lain na lagi kong feelings, Part. Nagkagingog ko. Part, I like her. Unsa to, Bart? You like her? Casey, please. Ayaw nagainas pagsabot niya akong gisulti ni mo, ha? Nagsulti lang ko sa tinuod akong gipati. I love you, Casey. Andam ko magpaabot kung kanus ako nang tubakon. Dili ka, dali on. Kaya dili ko gusto nga makaingon kang ni-take advantage ko nimo. James, dili naman siguro kinahanglan nga papaabutan pati ka og dugay. Tungod kay ang tinuod, I like you too. Nalipay ka na hinuon ko nga managsama di ito og gibati. So you mean the answer is yes? Yes, Casey, I love you so much. I love you too, James. At last, it's time to rest na sad, Bart. Daghan ang customer, no? Kasagaran mga big timer ba? Dako-dako na kita tip ron ba? Lahi, aragin din ka sa Pinas, no? Gagmara kitang makuha tip ito sa ato, eh. Mao gyud. Mao bitaw nang magsigi pasalamat si Mr. Chu sa atong banda. Kay sukad nga iyang gikuha, nagkadaghan ko ng tao nga manood siyang bar. Pasalamat kita sa Ginoo nga maayo ang atong dagan sa trabaho dinhi sa Singapore. Uy, sige na mo, pang snacks na mo. Andam naman eh. Lance, Paulo, dali na mo. Oo, maana nami. Unsa? Muna yung ni Mr. Chu ni mo, Bart? O, Part. Maulay nga iyang ipatawag sa iyong office. Dili naman sa kuno iyang bar ang hinay. Tanan man kuno. Tungod kuno sa economic crisis nila din, nangayo ganito siya pasaylo na itong tanan. Mag-set lang kuno siya adlaw nga makiksulti siya sa itong grupo. Sa ato pa, mawala na taong trabaho, ani, James. Kaya magsiraman ka siya. Saan naman na ito, Bart? Ang atong pamilya sa Pinas nga, nagsaligin taon na ito. Unsa naman na ini? Hindi ni mahingo, Bart James, eh. Ay, alam mo pa pagkawas paglaong, Part. Dili na ba siyang napitang doon yung problema? Mangita tag lang nga, katukaran na to din sa Singapore. Mamasin ta sila yung napit. Sigurado ko,
nga doon na din tayo kasudlan. Kay mayong atong banda. Salig ng tas Ginoo. Usa? Sa ato pa, mubiya ka? Biyaan mo ang grupo? James, paminawa na ko. Sa ako nag-iingon ni mo. Dili man sa ingon nga biyaan ta mo sa ere ba? Naniguro lang ko ako. Di naman kinilaing nga opportunity nga niabot na ako. Ikaduha na ning offer ni Maris na ako. Sa una, gibaliparan na ako siya kay nikuyog ko nimo din eh. Mas gipalabiti ka. Pagkaibaho niya nga, wala tayo trabaho din eh. Iya dayon kong gichatan sa FB kay dunay trabaho nga akong kasudlan dito. Ako pag yung gusto nga trabaho kay related ni sa akong kurso. Usa ko ka-designer sa fashion accessories. Sayang kung ako na sa ning baliparan. Please, I hope you understand. Unya, mag-unsa naman lang ta. Mag-unsa naman lang atong relasyon kung magkalagyo ta, Casey. Huwag may mausap, James. Kita lang gihapon. Magpadayon ang atong relasyon. Mag-communicate lang gihapon ta. Basta walay mausap na to, James. Bisan pa ang magkalagyo ta. Dili mahitabo nga maguba ang atong relasyon. Karon na hinuon nga, naanaon ta tay good news para nimo. Ha? Unsa man unta na? Naanaon ta tay katukaran nga bar. Naanaon ta tay trabaho. James. Misi na kinabuya. Misi na kinabuya, but malas. Malas, but... Partas to na, anak. Hubog na ikaw. Alam mo ikaw na yun, Bart. Naon na tayo magkontrabaho. Nawala siya na yun. Nawala na ako sa Casey. Nakip na itong trabaho, wala. Ano man, Bart? Ano man? Magagawan. Ano? Bart, Ano? usar gyud ikatubag mo anak, Bart. Wala gid siro tay swerte ng panahon na. Ana magida, Bart. Di man sa tanang panahon swertihon ta. Mamawali lang ta sa Pinas. Bart, naunsa naman taon ka eh? Sukad nga naulit rin sa Pilipinas. Nagsige na makaghubog-hubog. Oh, bitaw, Bart. Imo naman lagi pasagdan imong kaugalingon, no? Wala na ako nga, Bart. Wala dito ba? Wala sa si Casey. Ikaw raman sa ang wa na mo kontak ni Casey, di ba? Imong giguba imong phone. Aron di na sad makakontak nimo si Casey. Ikaw ra lagi mong miserable sa imong kinabuhi. Wala ko sa Bart. Kaya ko gibiyan, ha? Kasama siya sa panahon nga nagkinahanglan ako niya. Sa panahon nga taon kayo. Asama niya. Wala, di ba? Naipili na ako kinabuhi, Bart. Wala. Huwag na ilamig na kinabuhi, ah. Tapi na kung magtinulungay mi sa kalipay yung kasakit. Isig ano man, anong imo magkukibiyaan? Nakailam ko ang tinguga. Nakailag ko. Tim, sobrang na mo na Casey. Magawas ko din sa kwarto. Casey? James! James, I'm sorry. I'm sorry. Casey, di ata. Nibalik ka. Yes. Yes, James. Niuli ko man ni mag-azulti ni Cole sa telefon.
nakita po. Labi na gyud nimo. Mao nga dali ko ni uli din sa Pilipinas. Masaylo ako, James. Dili na tayo kabiyaan. Dili na. Promise? I promise. I love you so much. I love you more, Casey. Every breath you take, every move you make. Grabe ang kalipay nga akong gibati silang nakita ko si Casey. Nabalik ang akong kadasig sa pagpakabuhi. Ang akong paglaom. Karon, malipayon kami sa among relasyon ni Casey. Ulig padayon gyapon mis pagkanta, uban ang among banda. Kung din may unang nakita o nagkahigugmaay. Kung di kasabot mi, na kung manabahong mi sa gawas sa nasod, mag-uban na gaming duha. Din lang kutob, dagang salamat sa pagtagad ng akong sugilanon. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga galang kaagi ni James nga taga Tagbilaran City Bohol uban sa awit nga iyang gipangayo awit nga regalahan every breath you take. Every breath you take, every move you make, every bond you break, every step you. Ang mga kaagi gibatan ng duha sa radyo na ingreding Invertidazo o gabo sa direksyon ni Persia Reganas. Kamusta mga higala mga sukin ti paminaw? Kinasing-kasing kong gidapit sa papadaw. IHP 12 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Handumana so sa ka aw. Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga sukim di paminaw. Nininghan lumanon sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaki. Ako si James. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang maong kaki. Pagayong pagtugtog sa awit nga naguluhan. How do you heal a broken heart? RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga nagtuyo sa Cebu City. Ang atong tatampo nagdasingan nga James. Recorded by Radio Mo TV. Ay, salamat out na ko. Magdali ko eh. Kaya magpalit kong cake ni Mama. Birthday na ba niya ron? Hayop ka! May babae gidi ay ka, ha? Ayaw ko siya ng cake mo. Nagpagkauaw man. Ako pa ba nagpakauaw, ha? Siguro sa mga magpapod. Bahis ka! At tumako. Lagi na tinuod. Kining amahan ni mo, dunay kabit. James, Nat. Paminawaw na ko. So, tinuod gilay pa? So, tinuod gilay nga mga pagduda ni Mama? Mao day nga pirmi kang madugay guli. Nak. Abi na kong tarong kang pagkamahan. Wa pa na kay ayo. James. Mao day nagiginom ko na ko ron. Tungod na ng problema nimo. Grabe ang hana eh. Wait ka Luis kong inahan. Kadi mga nga bay. Hi, sir. Niyarang among menu, oh. Oh, thank you, miss. Welcome, sir. Tod, pwede ko mangayos sa mong number? Thank you sa libre, ha? Thank you po kay gisugot ka nga imbitaron. Oo, masago ko ilingaw sa amo.
Wa mo ko'y trabaho ron. Mao de. Nancy, pwede mangutan ha? Sure, unsa man na. Kung manguyab ko nimo may chance ka ko. Nganong wa, good. Dako kayo chance. Gwapo ka, unya buutan. Kung mao, pwede ko manguyab nimo. Okay. Say okay. Okay. Uyab na ta. Yes! Thank you! Wow! Uyab na mong Nancy. Ubay, Lahir gid basta gwapo eh. Easy ra kayo. Kami daw na ning mga pikig naong. Kinahanglan na ba mag-effort mayo? amaw ka ba? Nalipay ko para nimo bay. At least, hindi na ka magsige una dito sa problema sa inyo. Kaya si Nancy na lang ang imong hunaw-hunaon. Mao lagi bay. Nalipay sa ko nga naabot si Nancy sa kinabuhi. Oh, nagmata pa rin ka ma? Oh, sa man, nagpaabot na siya ka sa akong may laking amahan? Ikaw ang akong gipaabot og dili ang ibong amahan. James, anak. Naunsa man ka? Kadagabi naman lang kang mauli ngayon arong orasa. Ma, dako na ko. Pasagdin lang gud ko. Kung ang hinungdan aning imong pagsigig ingon ani. Tungod sa nabuhat sa imong amahan din hinako. Anak, please. Ayaw ni kuhata sa imong kaugalingon. Ma, nanak ko yuyab. Unsa? Unya, nganong wa man na nimo dad Adonis bay? Buhon na lang ma. Ako sa pinailan mo. Ha? Imo kong dadon sa inyo? Yes, babe. Gusto nga makailas mama ni mo. Babe, dili pa good. Sayo ra kayo para ana. Does it matter? Seryoso pa mo. Seryoso masaka ka na ko. Oh, Wa makakaigitago na ko. unsa? Recorded by Radio Mo TV. Wa, uy. Unsa may itago na ko? Ikaw no, ibinuang nga raganiti ka. Kadali sa mo mamuwa eh. Ikaw, gyud. Sige lang, kung dili na ko busy, muingon na unya ko nimo. Ma, si Nancy. Nancy, akong mama. Hi, tita. Hi, Iha. Nice to meet you. Dali mo pangaon mo. Salamat, ma. Wa lagi ko makabantay sa imong papa. Ito pangita, buti ayo. James, Tinuod bitaw, ma? dili na ta magstorya pa bahin, anak. Sige na, mangaon na ta. Dili day mo okay sa imong papa? Dili. Naglagot ko na yan. Unsa may hinungdan? Wala siya kabit. Huwag ko makasabutan ng mga taong ninyo na. Nanay asawa pero magabit gihapon. Mas labaw nang huwag ko makasabutan ng mga babae nga mupatol ninyo. Daghara ng huwag sabi ta. Anong anak mo sa mga taong ninyo? James. Unsa? Hasler kay mo uyab. O bay. Puro bagsuhitog yung kaya siya ng tanga. O babay. Pasig kadaghan ng makasuway. Bay. James, natultulan ako ang imong amahan. Usama. Gisundan ako siya. Ug naa siya bahay nga uli anak kung dili siya muuli dinhi sa ato. Kung mo na.
Sulmo na to nito. Mauding bayanak. Tukto ko na to. Ni ako? Hain ang imong babay, ha? Pagawasa siya! Nausa ba mo? Ayaw mo pag-iskandalo din eh. Oh, Nancy, ikaw may kapits kong amahan. Ginoo ko, James! Ma! Buwag itong babayhana, ha? Dili ko musugot nga mautoy mauyab ni mo, James. Ma, James, pasaylo ako. nga naman, Nancy. Ang tinuod. Lisod ang among kahimtang. Misakito na nga akong inahan. Uwan ako'y papaw niya. Na ako'y mga igsuon. Ang imong amahan mo'y nitabang na ako financially. Nancy, Nitry ko ang mga tarong nga trabaho, James. Pero kuwang ra kaayo. Huwag ko'y laing choice. Nancy. Pasaylo ako. Pasayluwasan ko. Pero makigbuwag ko nimo. James, Ugunta. Kung nagyo kay gamay pagbati nako. Bisan kamay lang. Unta imong buwagan ang akong amahan. James. Sakit kayo nga mahibaw-an ni. Nga mong uyab, mauday ang kabit sa imong mismong amahan. Pero ambot ba? Wa ko maka-feel o kasuko ni Nancy. Gani, naluoy ko siyang sitwasyon. Mahal na ko siya, pero isip respeto sa gibati sa kunginahan. Ako siyang gibuwagan. Dinhil ng kutob, dagang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalan kaagi ni James nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayon kipangayo awit kan. How do you heal a broken heart? Ang mong kaagi gibahatan ni Dua sa radyo ni Jelly Haka o gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga suking ti paminaw. Kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod na kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw. Handumanan sa usa ka Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Janjan. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Never Surrender. RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit.
Napadasay ang kaagi karon. Mo kanigo sa kalalaki nga taga Santo Tomas, Davao del Norte. Ang atong matatampo nagdasangan nga John John. Recorded by Radio Mo TV. I love you, An. Muna tinuod, An. Lafty ka. May chance ba ko ninyo? Kiram na good. Yan di tinuod nga. Imo kong sugtong din sa self. Aron, inikita na to. Ano ka? Ano nga? Saan mo? Live na ta? Sure ba? Imo na kong gisagot? Salamat yan. Imo na kong gisagot. Salamat kayo. Kinsa tong imong gikasulti sa cellphone dyan nga malipayo man kaayo ka? Si An ma. Kinsa man ang an-an? Ako uyab ba? Uy, nakauyab na di ay ka. Ay may lain pa. Ining anak nimo ay may uyab na kuno siya. May uyab na ka, no? Upa? Oo, may uyab noon. May uyab na ka. Pagbinyo na yun, no? Ha? Aron, magkita na ko sa kong apo sa di pa ko mamatay. Pa? Kumusta, An? Okay na. Di ka busy? Dili man. Hindi naman kita. Kita na ba? Ha? Sige na, makita na. Gusto lang kong makakita niyo sa personal. Sige. Asa mo na magkita? Oh, ikaw ni, An? Ako in town ni. Nga naman, bati ko. Ha? Di uy. Kabuo po ni mo. Ginawa rin yun, bapa ka. Di na ko makatuo ba nga magkauyag og sama ni makagawa pa. Nga sa na. Pagkahuman, manuroy ta. Jan, ano nanood mo tayong kwarto? Anihin ako mamatog ikaw. Tinuot man, ginaikot man ako. Jan. Jan, dili pa ko andam. Eka, lukot. Di ka na kapasagpan ko. Sa may mahitapok mo. Basta ako. Eka, wala ka. Ha? Magminyo ta? O, An, magbinyo na ta. Kaya gusto na sa kong makakita sa mga anak. O niya, makabuhi ka na ako. Buong lagi ta. May trabaho ba ko sa kasagingan. May tinigom naman sa ko para gasto sa itong kasal. Oh, ikaw, Cord. Sige, magminyo ta. Sa katapusan, asawa tanagin ka. Uy, hinahinaya ka ako. Hindi madagin na hinay kay gusto na kong makakita sa mga anak. Recorded by Radio Mo TV. Ay, puga ka na ng trabaho sa kasagingan. Pero, kinahanglan ko mo kontak eh. Minyo lang mo. Dong,
Maayo kini anak ka. Wala ko ibalita ni mo. Oh, unsa man na day? Magdos ko. Ha? Ay, ulit kitong. Tama na, mahimo na di kong tatay ini. Pon. Dong, Oh, day, nung ka. sakit man akong tiyan, uy. Ha? Kasi mga anak na ka day. Kay karon mo kang sumanaha nga ang ipaabot mo mga anak, di ba? Oo, Dong. Ah, tanan na. Ako lang kang dado sa ospital, day. Anong tapok mo ng mga kauban? Ah, bay! Saan na kita bukan ninyo? Ay, kaya kami dyan. Oh. Ano, naktak kong tao itong trabuhan ay. Kung apil ko sa nataktak dyan. Isa? Anya, saan man na to ini, Dong? Ngawa naman kay trabaho. Nag-eskwela na ba ni mga bata? Sige lang, day. Mangita lang ko pagi nga mabuhi niya punta. Ah, mulakos ako, day, ha? Asa man ka? Makikita ko ni Uncle Dandy. Patabang ko niya nga makasuot sa itrabahoan. Oh. Timing kayo nga pagkarian mo kay nangitag tao nga kung gitrabahuan. Ha? Tinuod, Kol? O lagi. Andamay mo mga papilis kay iko yung tikas Davao. Salamat ito kay nakasuot ng kong trabaho. Mabuhi rin na ako ng akong pamilya. Unya, kumusta naman lang imong trabaho din dyan? Okay ra, Kol. Kaya naman. May noon. Salamat dahil sa pagtabag ni mo na ako, Kol, ha? Kunuha pa ka. Napas mo tayo nga lang akong pamilya ron. Ay, lang nagpunahay. Ang importante, kung maginutan ka din O, Kol. Ano di patapok ang kami sa mga ba? Paminaw ka mong tanan. Tungod din ni COVID-19 ni Golga sa itong nasong. Sugo na kong ipahibaw ninyo nga temporaryong i-close na to ang atong kumpanya. Oh. Magpahibaw ra ko ninyo kung kanus ata mag-open pagbalik. Pero dili ko sure kung makabalik ba kong tanan. Kinuha ko. Wala sa kong trabaho. Saan na to ini, Dong? Ngawa naman sige trabaho. Ay, kabala ka, day. Di pala kita mamatay. Mangita tag pagi na mabuhi ta. Pero sabi itong pukaton ini, Dong. Magluto-luto ang dag sudan, day. Unya, atong puston, ug atong ibaligya. Sige, Dong. Salamat in taon kay sa pila ka buwan nga namaligya nagsudan. Naluwas rin yung taon ta. Maogi, Dong. Huwag kita pa sa dis, Ginoo. Maugid ay. Ah. Uy. Si Uncle Dan di mo doon. Kol. Pangandan. Ha? Nga naman, Kol. Itawagan ko sa manager sa itong itrabahoan. Mahimo na tang makabalik sa itong trabaho. Oh. Mau ba, Kol? Diyos ko, salamat in taon nga wa ko ni mo pasagdi. Salamat kayo, Diyos ko. Dako kaya nga kung kalipay nga nibalik pag-open nga mong gitrabahoan. O usa ko sa nakabalik. Sa mga naminaw karon o
Kung sa man ang mga pagsuway nga mo abdol sa itong kinabuhi, di lang kita mo surrender. Kay maluoy ra gihapon nato ang Ginoo. Dili na kutob, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RNN. Recorded by Radio Mo TV. Mo kita mga higalang kini Janjian nga taga Santo Tomas, Davao del Norte. Uban sa awit ngayo. Awit nga nagalahan, never surrender. Ang mga kaagi kibahatan nila sa radyo ni Ricky Porzuelo daring ugubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingtasig kong kidapit sa papada sa inyong nagkalenlaing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Productions Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O bata ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayo, takangin salamat sa inyong pagtanim. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? No kining sa kababay nga taga Millennial Cebu. Apan kasamtangan nagpuyo karon sa New Jersey. Ang atong tatampo nagkasangan nga Jen. Recorded by Radio Mo TV. Noon sa ka diha, uy. Sige lang kag agik-ik diha. Dahil sali, tanawa. Gwapo kayo kong katsyan. Ha? Hain man ba? Tanawa ko na ko. Di araay. Hala! Gwapo, giyoy. Oo, sops. Ayaw pala bituto, kay may love ka. Ako rin si Mario. Mo niyang pangan, Mario? Yep. Anya, kung mawuyab siya ni mo ti Jane, imong sugton. Yes. Yes? Isugot ako nimo? Kita na? Ha? Oo, Mario. Wala ko nakita rason nga padugayon pa nako ang pagsugot nimo. Yes! Thank you. I love you, Jane. I love you too, Mario. Wow! Wag gid padugaya da. Uyab na dayon mo? Oo. Pero hinaya ka ning umong tingog, di ka ba si madunggan ta ni Papa? Hala. Oh, di ay no. Ayaw pagsaba ni Papa, ha? Secret na ni nato. Masuko na ba siya nga mag-uyab-uyab ta niya? Wapa ta makagraduate. Maog cute. Pero ayaw ka balakat eh. Ako'y bahala nimo. Dukhan tagid ka ti Jane. Congrats na to, babe. Congrats na to. Inig weekend ba? Ay, to sa bahay, ha? Ipaila-ila natin kanila ni Mama ug Papa. Daan pag-ibig ko, may uyab na di ka. Pero, wa man po mapiktuhi ang akong pag-eskwela pa, di ba? Gani, ako ning gihimong inspirasyon ang among relasyon. Gusto si Jane. O murag buutan man ning bata. Kini si... unsa ganito'y ngani mo? Mario, ma'am. Ma'am, good town. Pagmama na lang nako. Total, diha manggida pa doon. Salamat, Ma. Wow! Kanindutin niyo, Tino.
Perfect na kayong relasyon ni Kuya Mario. Way perfecto nga relasyon dayo, uy, Sally. Pero, malipayon ko sa among relasyon. Ilabi na karon nga, dili na may kinahanglan nga magtago-tago. Og salamat igitabangan din mo magtago sa among relasyon. Uy, sa payanti, uy. Swerte sad kaayo ka ni Kuya Mario, te. Kay tarong mong siya nimo. Maunay dako kayo na kong gipasalamat sa Ginoo. Sige lang. Puhon, makakita gid niya ako parehas ni Kuya Mario. Pareha niya kabuutan, karesponsable, o kagwapo. Day, Sally. Mo ba? Bilid day kay si Sally na ko. Oo, lagi. Namuwa man gud ka. Nalipay lang ko nga nakauyon di imong suon ako. Dili kaya ako ra igsuon. Ang tibuok kin akong pamilya nakauyon nimo. Kun mao na, pakasal na ta. Ha? Kasal agad? Oo. Gusto na kong mahimo ta kang asawa. Wow! Congrats, te! Salamat, Day. Kunya, kanusta man lang iyong plano? Wa pa may kahibaw pa. Karon lang gid mi nakasabot ni Mario good. Og medyo madugay-dugay pag kay daghan pa man ang andamon. Tabangan di ka sa pag-prepare, te. Sige. Ay! Excited na ko! Recorded by Radio Mo TV. Ay kalimot sa tong lakaw ha. Unya sa wedding coordinator. Hala, oh. Nga, patay. Naano ba ko'y meeting? Oh, okay, rag si Sally na lang ang akong patungahon. Unya, i-inform lang ko kung unsay masabutan ninyo. Ay, sige. Sabi na po galing na nimog oras ang atong mga lakaw. Sorry, gid kaayo, be. Nawagid sa kuna-una ako. Nabisi gid ko. Okay, sige. Kami na lang unay bahala ni Sally dito. Naunsa man is Mario, eh. Ganina naman ko nag-sleep pa na. Di man mo tubak? Sige na kinugrin niya ang phone. Ay, kung saan naluag-luag akong schedule. Siya na po busy kaayo. Busy kaayo? Or cold na kaayo nimo? Unsa day? Te, pwede din ang fiancé nimo. Kaya nakabantay na ba ko itong naigkausa nga kami rin nag-uban? Pero yung naong naara sa cellphone permi. Unya magsige siya smile. Og sure ko, nga dili ikaw yung ka-chat. Kay busy man tayo ka, diba? Dili ko gusto maghuna-huna og bati. Kaslo no nami. Maong na ko kay kong Sally di Kuya Mario nimo. Busy gyapon ka? Kano sa pa man ito ang makalugar, uy? Daghan lagi kong trabaho. Sumaagod kung ikaw mo'y mabisi. Namugos pa ko. Ha? Nga, makikita niyo mo. Mario. Sige na, dapat ko trabaho. Wala gyud ko makasabutan. Nagkadool na hinuon na mong kasal ko. Mura man hinuon ni kaway klaro ni Mario ani. Cold ticket kaayo siya. Sakto ka si Sally. Nga angay na kong palitan si Mario. May angay break ko ikabalaka. Sally, hello. Magstorya ta, please. Magkita ta. Sorry. Sally nga naman. Ano problema, ha? Mabdos ko. Og, si Kuya Mario. Ano? Unsa may kalabutan ni Mario? Siya mo yung amahante. Sorry, di. Sorry, nakasabi.
na mo tayo, Wa tuyo, Iksuon ko ni mo niya ni patol ka sa kong fiancé? Ha? Yun sa man mo paghuna-huna, Sally? Wala ba kinila yung lalaki, ha? Masaylo ako, te. Masaylo ako. Pero mahal na mo ko sa gusa. Kalipay mo ko nga pangitang. Pasayo ko, Jay. Tanan na itong giandam para sa kasal. Maoy gamita. Og pakasli si Sally. Jay. Ha? Muto nga gihapon ka sa kasal nila ni Sally? Oo, ma. Pero ako na mo'y maid of honor. Og si Sally na mo'y bride. Anak. Okay. So, is it maid of honor? Ako ng third nga mustorya. Well, actually, daghan yung ko gustong mastorya. Kung na-timing pala nga maayong tao ang imong nabana, Sally. Congrats! Congrats kay nailog yun ni mo si Mario gikan ako. Unta, malipayon mong duha. O, salamat! Salamat, Sally. Pinangga giday ko nimo. Kay giluwas ko nimo sa sayop nga tao. Well, kinilayo na una Kung nailog mo si Mario gikan nako, mailog ra pod unya na sa slide. Labi na kung makatiming siya bigaon nga babay sama nimo. Or labaw pa nimo. Ate. O gusto ko nga mahibaw mo, ha? Dili gid mahitabong mapasaylo tamong duha. Te Jane. Siya ba ang dahilan kaya... Nahibaw ko nga sa'yo pang akong gibuhat. Pero wala ako maggunahon na atong higayon na. Tungod sa kasakit nga akong gibati. Wa ko magkahong nga kaugalingon ako igsuon og fiancé. Maoy ni unay og traidor na ako. Karon malimtan ako ang tanan. Nagpalayo ko. Nanarbaho ko sa laing nasod. Og dito ko nag-focus akong trabaho. Dini na lang kutob. Og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. No kita mga higalan, kaagi ni Jen nga taga Minglanilla, Cebu. Apan kasamtangan, nipuyo ka dun sa New Jersey. Uban sa awit, ngayang ipangayo awit nga nagalahan. Siya ba ang dahilan? Siya ba ang dahilan? Among kaagi gibuhatan ni Dua sa radyo ni Carol Marihikain, ugabos sa direksyon ni Priscilla de Canals. Kamusap mga higala, mga sukin ti Panginaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagkalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa Osaka. Yadis lang niling tulamanon, handumanan sa Osaka with Carol, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handog sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanginaw.